Hey, what's up mga Meg? Welcome to Ining and Biling Challenge. Channel. Welcome to Ining and Biling Channel. So, bago na giding ako nila, no? So, gintruhan sa amin niya kay Kuan. So, Patabang. patabang. Ay, dili, iwat na Patabang. Wala lang, kay naghuwig naman sa usa ka Kuan. Malay. So, kay naghimo mig channel, kay sinich, dili na kayo siya as in, naka-vlog-vlogged as in. Okay, hapit naman sa ang kuan class. So, kay mabisi naman gid siya sa klase, kay next month, mag-start na ang class. So, maski online na siya, pero kinaharan gihapon siya og focus na dili lang sa mag-vlog per me. So, kami lang sa Manggahimo sila og vlog. yes, para na po yung mga pang-adult nga kanang mga vlog, mga content. So, sugdan dahil na to atong first vlog o kanang haul, no? Haul. So- Unsa man nato i-content ron? So, ganiha, gikan dahil mi sa Watson's kay namalit mi og Watson, mga products sa Watson. Sige ay. Okay, kami ay sila ang So, wala ka ko kuyog sinich kay bawal lumabas. Ay, pwede So, na pala ito. Kani mga gamit mostly is ako ara kay ang mga kangnish nag-haul na pod siya sa iyang channel. Ganiha po nag-haul na pod siya sa mga shopping, mga So, mao grocery pa ang nga. mauna ron. So, mao pa ang mauna og kuan. Yes, kay nag-haul na pod siya siya mga grocery nga pinalit na mo ganiha po. So, this time amuan na sad nga mga gamit or murag ako ara gani kasagaran. So sa Watson's ni Tada! Mag-picture sa kanich. Okay, so nangatay pang thumbnail. So first is Ako Savage. Ceci Bougie Spray. Ceci. so kani kay para sa tong hair nga himatchon so mag-keratin gid no. Excited ko kay para ka mamshi. So pasensya na kung flip ang camera kay kuan kay Oppo among gigamit nga cellphone niya. Kay bawo na mo flip gid na siya so mo ni ang first keratin. So, shoutout din natin Juna. Kay gihatagan din niya og kuan. Mushi manjo. Musi Manjo. Thank So, you. order na jud mo niya guys. So next kay Glide. And then, so sorry sa kung kuko no. Shout out sa kung kuko nga wa na human. So Glide kay parami siya sa kilay, So, this Pero, is para sa training mga of ilo. kaalaman. mga balhibo-balhibo. Sorry, na kay Ray, mga- kay storya training dira no kay busy sa kaalaman. Sige. Naway nakatunan. So, syempre magpaputi sa tanong, lisod pod. Oh. Char. Ikaw bawal nini mo kay lahi mo ha. Alagaan nyo ang mga skill nyo. Skill. So kanay siya pang kilikili power gini siya. Dog na oy. Next, PHK. PH Care Intimate Wash Cool Wine. Charot. Oh. Ang paalamig ng ano, Hoy! ng katawan. So actually, Ano na ingon so actually gamay og dako kay para mura ni akong dadon per me sa CR. So ana refill lang gid ano. Kanatay ko ano. Nangita ako atong tissue sa Watson's nga kuan tong nay mga bata dire atong insert picture no. Ingata ko gipangita pero wala kanira ko nakitaan so why choice. Kaya lang. Mura may available. Char. So next, Baka naman kay para Johnson matuman sa din yung tanan yung gusto ni Ma'am Shay, no? Johnson's Milk and Rice. Dog. Dove ba? Uy, Johnson's? But so, next, Pang alam mo bata, na. pang bata, pang bata, pang bata. Para mo puti-puti sa tadera, no? Di lang sa Okay, dagat. dagat ng tapermi, no? Dagat is life. So, So, kani. so kung magdagat tagikan, mo gamit kita ani kaligo na to. Di juga maligog dagat. No! No. So, lotion nga Johnson's ihapon pang kids niya. Mugamit silang mamshi ani, no? Para mag baby skin. Kay para mura magsag bata si Ma'am Shay, pero mag-make-up sa siya, no? Make-up na po. Mo na gusto sa mga tiguang, no? So, tissue Johnson's ihapon. Ay, Johnson's. Pang bata. Baka naman. Pang bata gihapon siya. Kay no, baby. Pang kuan na siya. Pang ugtang sa makinig. Excited ako mo. Ano eh. So, pang puti-puti sa atong katawanin. So, para lang nang siya asin. Parang asin lang, parang masagol lang ni sa kanon. Try lang. So, para sa skincare ni Tito Tita Ine. Janelle, char.
para kang Ito Tito Ining, Ining. kalipay sa diraon kay palitan ka. Kalipay sa diraon. So kani siya, importante ginino kay Saka sa family pampawala-wala daw sa kanang anak daw. So nakitaan ko ni sa vlog ni Ann Clothes. So, shout out dira ni Ann Clothes kay idol din ako siya. Sa mga hole-hole, idol ako si idol ako si Ann Clothes sa mga hole-hole. Ay. Muna ako gisuhid ang iyang. Unsa iyang mga gipang hole ginahasag ko nga. Ya, kung patulgon ako ni ma. Suway ba? Kung patulgon ako ni Ma'am Che kay makato kuan kung mahuman sa siyang edit. Buhigan sa diri, buhigan sa ko diri mo. Kuan, bukan aw sa kon siyang gitan-aw, no sa kibawon tan-aw ra ko. So, permi ko mo tanaw ni And clothes. Ann Clothes. Og ni Andy again man. Next, T3. So, para makeup remover ni siya, no? Just like Okay. now, mag-remove ta sa itong mga Kay no, look up the silk. Look up the silk. Look up. Aqua Moisturizer. Ano lang gid na? Moisturize na gid ta. Last, Tiger Balm Plaster RD. So, Lang kasi, Ma'am Shea gid ako ang nagpalit ani para sa mga katiguangon ra ba? So, sunod na lang na mo content Oh. sa ilahang ko ano, sa ilahang kanang channel kay mag-challenge me pero wami kay ba kung sa pa. Kay, Yes, yeah. Mao niya na ang pangan sa channel kay Ining Admiling pero si Ining kay walay paki, no? So, ako lang sa So, mo to siya nito dito. May pa mag-challenge. So, kani nga vlog kadiyot ra gid ni siya no kay kanang wala koy kanang murag walay ni suporta. So, this No! Kuan, may pa magkuan-kuan ng pa. Kitang tulo ba kay magkuan tam pangutana niya kuan kikuan. Oh, next vlog. So, next vlog na mo kay ask me anything lang about nako og ni Ining. Kay So- nanamay daghan sa kang niche nga ask me anything. So, amuan ako this time. Nya ako naghapon mo intro no. Intro Kagahan- pass. Oh! Kagahan gyapon siya mapig sa dili ihan channel. Kay Kay channel man kayo dyan. Kay Kay mo subscribe ko ani nga video basta. Kung sa mo subscribe ko sa ilang channel basta na ako permis sa ilang vlog. Ay! so ginahay ko siya permission na ano. So, in eskwela na ka, di na ka pwede nga nalang jud ka permi kay dapat Study. magtuon o mag-study jud say. Mao ganing naingon ko ganing nga mo subscribe ko ani ko. So, na ako permi. So kani nga channel, pareha ra sa kang niche nga naay mukbang, naay mga haul, shopping haul, naay mga prank or whatever unsa pa na Hoy, dira. usa ra sa akong prank sa akong kuan channel. Unsa ba de? Oh, kato lang naguba ang cellphone. So mag-upload sa siguro midrig ka ng mga daan na mga vlog nga naka-private na sa vlog naka-private sa channel ni Niche kay kay ato nga time nga nag-vlog ni sa una wala pa toy mga viewers kayo so among i-upload na rin. Ang iPhone ni mga cellphone man din ba pwede mabasa. Dili. Masuhed siya ni Tyrone niya ni Mami Oni. So, Ako na suwayan. I hope nga masupport gihapon mo ning vlog. So guys, So please support yun! Support mo tanan. So please like this video. Like, comment, share, subscribe. Bahala gamay lang ang view no basta. Like and subscribe. Samot sa Like and subscribe. Like and subscribe. muna ganahan siya mapiki magsamok-samok siya. So this is it mga Meg. Ay, mga Meg. Mga Meg lagi hapon sa man. mga Mga, Ay, comment lang mo sa inyong ginahan nga among itawag sa mga subscribers sa Ining Admiling. What's up, Sukarap? Ay, yung shoutout mga karat. Shoutout mga upaw. So, among baliko no, Ining Admiling siya kay ang tawag dyan sa akong mga friends na ako kay Miling. Labi na ako mga close friends. Janelle. Pero, So, si Janelle, Ining sa naiyahang nickname. Ining. And I am Miling. Winning. And I am Niching. Meeting. Chin. Rich and Chin. So, si Chin karon nasa gawas, no? Kay na. I am alcohol. So, this is it, no? Dara lang Jimmy Kutob, dara lang Jimmy Kaman. Kaman. Ay, namugukod sa taong kusog mo dagan. So, Ina. inay, thank you. Ay, sorry. Ay, okay. Alay, thank you. Ay, lain na to ang kuhan, outro. So, mangita kong outro. Bumbaya! Bumbaya! Bumbaya. Dili, So, bye-bye! Bye-bye. Babush. Tabu. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.